Red alert status na karon ang kapulisan tibuok Region 7 agi pagpangandam sa anibersaryo sa CPP-NPA karong Sabado. Andrea Patenya, sugin nimi. Sugod karong adlaw, gisaka na ni PRO7 Regional Director Danilo Constantino ngadto sa red alert status gikan sa heightened alert status ang kapulisan sa tibuok tunga-tungang Kabisayan. Kini subay sa umaabot nga ika-45 nga anibersaryo sa CPP-NPA karong Sabado. Especially yung nasa Negros Oriental for the maneuver unit in Negros Oriental to conduct security operations in coordination with the armed forces. Ipasusisab ni Constantino ang mga taho na dunay recruitment nga nahitabo sa CPP-NPA sa lungsod sa Aluginsan. Giingong huhungihong rakini ug wa pa siya'y nadawat nga formal report. Gani nagduda siya nga ang giingong CPP-NPA members mga miyembro ra sa leftist groups nga supak sa oil exploration plan sa maong lungsod. So yung mga nag-oppose na yan, medyo kung i-check mo yung grupo na yun, kung ano yung kanilang leaning, siyempre ang mga ano nun, medyo left-leaning yung kanilang inclination. Ang Criminal Investigation and Detection Group 7 sa ilang bahin, mususisab sa laing taho nga adunay gipahigayong pagpangilkil ang mga sakop sa CPP-NPA sa Rehiyon 7 lakip na dinhi sa Sugbo. Tan-awon sab nila ang posibilidad kung aduna bay mga opisyales sa gobyerno nga nagpaluyo sa maong grupo. Para sa sitwasyon, more information we are still checking the veracity of the report kay istorya lang po na. Ang kapulisan na ngayon usab sa partisipasyon sa publiko, pinaagi sa pagsiguro nga kailagyod sila sa ilang mga silingan ug sa pag-report dayon ngadto sa ilang mga opisyales sa barangay kung aduna man gani bag-ong mga tawo nga mupuyo sa ilang dapit. Ay, kapitbahay, may baguhan, dapat pinagbibigay alam sa kapitan. Tayong kapitan, alam niya rin yung kung sino yung mga nakatira ngayon doon sa kanyang nasasakupan. Andrea Patenya, News 5. Niadtong Marso 22 lang gidala sa Muntinlupa ang mga nakumbikto sa pag-operate og Mega Shabu Lab sa Dakbayan sa Mandaue. Samtang ang pamunuan sa Mandaue City Jail naglisod pag ila kung si kinsa ang dunay sakit nga TB sud sa maong pasilidad. Jinky Bargio, sugin limi. Niadtong tuig 2012 pa nakonbikto sa kasong pag-operate og Mega Shabu Laboratory ang usa ka grupo sa mga drug manufacturers sa Dakbayan sa Mandaue. Human sa hukom, nadilatar ang ilang commitment order tungod sa pagkabalhin ni Judge Marilyn Lagurayap gikan sa RTC Branch 28 Mandaue City nga nahimo na karong Associate Justice sa Court of Appeals. Ug niadtong Marso 22 sa kadlawon, gihatod na sa mga sakop sa BJMP Mandaue City uban ang SWAT ang mga nakonbikto ngadto sa airport aron ibalhin sa Muntinlupa. Ang napo ka mga konbiktado ubos sa jurisdiksyon sa Mandaue City gilangkuban sa duha ka mga Pinoy, duha ka mga Malaysian, duha ka Taiwanese ug upat ka mga Chinese nationals. Usually ang atong ginahimo during transfer is 1:1 kato tungod kay mga high risk to sila ato itong double ang security. Samtang giangkon sa jail warden sa maong Dakbayan nga naghuot na ang mga piniriso sa ilang pasilidad ug tungod sa gidaghanon maglisod na sila sa pagtino kung pila ang dunay sakit nga tuberculosis kung TB. Kaon din ang pagpangita ng mga TB patients ay captured pa nga mo na naman na diya susod ang pagpangita na lang anak nila, so continuous na pangipot anak niya as of now atay 13 undergoing treatment. Jinky Bargil, News 5. Milingkod karong adlaw ang bagong hepe sa kapulisan sa Dakbayan sa Talisay. Ang mayor sa Talisay dugay na nga mihangyo nga ilisan ng iyang chief of police. Andrea Patenya, sugin nimi. Natuma na gyud ang gusto ni Talisay City Mayor Johnny V. De Los Reyes nga mailisan ang hepe sa ilang Dakbayan nga si Superintendent Resty Santos. I hereby relinquish my duties and responsibilities as acting chief of Talisay City Police Station effective today. I hereby assume the duties and responsibilities as chief of police of Talisay City Police Station. Kaganihang buntag, gipulihan kini ni Superintendent Carmelo Dayon kinsa kanhi Deputy Director for Operations sa Cebu City Police Office.
Niadtong niaging tuig pa nga gipangayo ni Mayor JVR ang pag-ili sa iyang hepe sa pulis. Matod sa mayor, buot lang gyud niyang makasuway og liderato sa laing police chief. Kaning ato din og sa kuan pa, magtilaw-tilaw na sad ta. Dili ka way lamay kun dili dot gapos pero mutilaw na punta sa adobo, mutilaw na punta sa wal pagkaon. No? Pero maingon diha nga di ka nga katilaw ginamo si ka katilaw nga lamay dali sa dana. So tilaw-tilaw sad ta. Samtang si Santos gipadayag nga malipayon siya nga mubiya sa Talisay. Ibalhin si Santos sa Provincial Investigation and Detective Management Branch. Mahimo na ako tanan, hutog sa mahimo ang trabaho as Chief of Police sa Talisay. Ang impact based on statistics, Talisay City is #1 in robbery and theft incident. More than 70% na pangusos nato. Gipahibaw ni Mayor JVR nga personal choice gyud niya si Dayon nga mahimong hepe. Kun ngano, Nakita na ko siya nga naayang kasing-kasing sa mga pobre. buot sa mayor nga maminusa ng iligal nga drogas ug iligal nga sugal sa ilang syudad, kundiin na nagkuwang si Santos. Si Dayon midawat sa hagit sa mayor ug damgo niya alang sa Talisay. To receive an award from the provincial headquarters, regional headquarters, and even to the national headquarters, and even Malacanang, for having been performed and able to introduce mga innovations. Andrea Patenia, News 5. Giingong banggit ang tulisan sa Cebu City South area, hingpit nga nalitag sa mga sakop sa San Nicolas Police Station atol sa ilang gipahigayong night watch kagabi. Dinagpan nakuhaan og armas ug drugas. Ray Pasaporte, Tugin-Limi. Matagabi ito na ipahigayong operasyon ang kapulisan sa San Nicolas Police Station aron maminusan ang kaso sa pagpamusil ug pagpanulis sa mga jeep di paseroan sa ilang area of responsibility. Wa damha sa mga pulis kagabi sa may N. Bacalso Avenue, ilang masigpatan ang notadong tulisan nga si Joselito Cabigon alias Palo, 22 anyos, nga taga Barangay Ermita. Tanaw niya nga policeman, ni action og bunot og armas. Naaaray si armas dala. So mudang may gani kay nakakuanta nakabantay da dayon. Nakasibat ang wa mailing kauban ni Cabigon human kining niambak sa sapa. Nakuha gikan sa dinakpan kining 38 revolver o kining napu kagagmay nga pakiti sa shabu nga gibutang ining blue nga sudlanan. Hindi pa out nga gapangumprahan ba din siya o shabu along sa Alopez area. So, i-deliver siguro niya sa mga ring mabolo. Gibutyag sad sa didakpan nga bag-oy pa siyang nakagawa sa prisuhan tungod sa kasong paghupot ug mahait nga hinagiban. Ray Pasaporte, News 5. Hangtod karon wa pa makahatag og affidavit ang upat ka mga sakop sa Regional Highway Patrol Group nga gipasangin lang nalambigit sa ambush ni Attorney Noel Archival ug mga kauban. Apan matod sa mga NBI agents nga naggunit sa kaso, dili mag-agad sa tubag sa taga-Highway Patrol Group ang ilang pag-file sa kaso. Suma ni Regional Director Attorney Max Salvador nga adunay katungod nga magpakahilom ang mga pulis. Gipatinaw ni Salvador nga di nila tuyo sa NBI nga madaot ang dungog sa Highway Patrol Group. Not the NBI who created their morality. Gisusi karon sa militar ug kapulisan ang pagkatao sa 5 ka mga kauban sa nadakpang magtiayong Tiamzon. Bot ilang sa taon kung dunay kalambigitan ang 5 sa Communist Party of the Philippines. Andrea Patenia, Tugin-Limi. Di pa matino sa kapulisan kung mga sakop ba sa Communist Party of the Philippines ang 5 nga giapil sa pagdakop, uban nila ni Benito ug Wilma Tiamzon. Nasikop uban kanila sila si Joel Escandor, Arlene Panea, Rex Villaflor, Nona Castillo ug Josie Nepa. Matod sa Deputy Chief sa CIDG 7 Police Superintendent Fermin Armendariz, ang 5 di appeal sa arrest warrant apan gidakop human makwai ug armas. During the arrest, walay atong warrant of arrest sa ilaha, pero they were arrested for violation of firearms law o ganang
violation RBC ka ng harboring of criminals. So, what pa ba nato na-establish sir nga member sila sa CPP-NPA? We're still coordinating with the other government agencies. Until now, wala pa kami mahatag. Samtang ang Central Command mitubag sa mga pasangil nga planted kuno ang mga armas ug gi-pick up kuno ang mga dinakpan sa safe house. Why na to? Ako nang i-present ang lahang mga pets kay kung i-total man gud nimo no, ang isa ka dog food katong Royal Canine nagkandidad og almost 2,000. So ang kana siya per 2,000 per pet per month. So naa sila 7 ka pets. So kung imo nang i-compute, may gasto sila para sa ilahang pet o mga 14,000 per month. Whereas ang ilahang mga ginaingon nga mga kaigsunan nga nasa nag-arm struggle pa karon, ginagutom, no? So mo na siya nga ang ilahang leader mo gasto pa sa ilahang mga pets kaysa sa ilahang mga kauban dito sa bukid. Ang military ug kapulisan miingon nga adunay documentation sa pagdakop apan hangtod karon wa pa kini gipagawa sa publiko. Inay ang mga litrato ug video sa pagdakop gipresentar hinuon sa taga CENTCOM ang duha ka iro ug usa ka iring nga uban sa pundok bihang sila gipandakop. Matod sa military, base sa ilang nakit-an nga mahalon nga dog food, ilang gibana-bana nga 14,000 pesos kuno maoy gasto alang sa ilang mga binuhi nga hayop matag buwan. Well, that is their story. So, like you said, allegedly, we have aired our side. So, kato ang atong panindigan. Susihon pa usab sa CIDG-7 kung unsa say tulubagon sa tag-iya sa bay nga gipuy-an sa mga nadakpan. Kana ang atong, that's why we're still gathering information o pwede makahanap kita ng ebidensya na pwede nato mapasaka sa mga tao na posibleng ma-charge ka. Andrea Patenia, News 5.